Kung napuno kag kalagot, ikaon na lang na. Kung sila maoy na ikalagot nimo, ikatulog na lang na. Kung naglagot ka sa imong kaugalingon, kaligo para mabugnawan imong utok. Kung ang tanan naglagot sa usag-usa, panid-i ilang lihok. Kung napuno nagdigatibo imong utok, isulat na lang na imong giunahuna. Kung magulanon ka, tawagi ang suod nimong higala. Kung di ka ka-move on sa imong kagahapon, pagplano sa imong kaugmaon. Kung nabalaka ka sa imong kaugmaon, pag-focus sa karon nga adlaw. Kung paminaw nimo wa kay pulos, timan-i kung unsa imong mga nakabuot. Kung di nimo makontrol ang imong kinabuhi, sugdig kontrol ang gagmayng butang sa imong kinabuhi. Kung way nagmahal nimo, ikaw na lang higugma sa imong kaugalingon. Kung way nakasabot nimo, tarong agsaysay imong mga pulong. Kung gikapoy na ka, libre ra ang pahuway. Kung gusto na kang mo give up, timani kung nganong gisugdanan nimo. Kung wa ka nila pansin mao ni ang saktong panahon nga ipakita nimo imong kamaayo. Kung na-pressure na kag maayo, pangitag simple nga buluhaton nga ikalipay nimo.